Padayon na ang pagbayad sa mga propedad nga naigu sa 23 billion nga Samal Island Davao City Connector Bridge Project ug daghan na sa mga propedad ang nakuha sa gobyerno pinagi sa expropriation. Kini ang giklaro ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa proyekto. Yung detailed engineering design natin has already been submitted to our Bureau of Design sa DPWH for their approval. So it was submitted last November 21. But ang suspension ng project is still in effect, although the contractor is already working on the results of the geotechnical investigations conducted before. Sa Samal side, we already have, we no longer have problems sa Samal side. All 10 properties, affected properties in Samal side, under expropriation already were issued writ of possession. So we have already settled that matter in Samal. Kompleto na ang mapapilis expropriation proceedings sa mga propedad sa Samal. Samtang ang status sa Davao side sa proyekto, dito sa Davao, 3 out of 55 properties have already been settled, no. So the rest pinaproseso pa. But what is vital to us now is makapasok talaga doon sa mga makasulod na dito sa mga properties na na maapektuhan sa project for us to continue with our geotechnical investigation or kaning ginatawag nato na soil exploration, just like the one behind us. Right now, behind us is borehole number 86. So out of 104 boreholes, we have already completed 85. So inside this property which we have acquired recently lang through expropriation. Actually, because of the suspensions and of course this road right-of-way issues that we are on the process of settling, the project is slightly delayed. But we can assure the public that we are doing our best despite the setbacks. so after the suspension, go na ngayon. Even with the suspension, may ginagawa pa rin tayo. Nakikita niyo naman na nagyapon tayo mga soil exploration na ginabuhat. And then it's an assurance on our part and on the part of the Davaoenos na madayon gyud ang proyekto. Taas man ang legal nga proseso, apan gikinahanglan kini nga sundon sa gobyerno ug sa mga pribadong tag-iya sa mga luna. Ang Samal Island Davao City Connector Project sobra 5 kadekada nang gipangandoy sa katawan sa Davao ug sa Mindanao. Mao kini ang usa sa kabilin nga proyekto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga gipadayon sa administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. Sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Puros mga Chinese kunensik ang mga contractors nga naghimo sa tulay. Tungod kay apil kini sa unod sa kontrata sa diyang gipirmahan ang kasabutan tali sa gobyerno sa Pilipinas ug sa China. 85 sa 104 ka boreholes kun bangag sa Davao side sa Samal Island Davao City Connector ang nahumana karong mga orasa. Kanang bodega sa akong likod, nakuha na usab kana sa Department of Public Works and Highways o gihulat na lang ang tag-iya sa warehouse mga mobalhin sa ilang mga stocks sa ilang bodega. Ang kalambuan karon sa proyekto nagpakita sa sinseridad sa gobyerno nga humanon ang dugay ng gidamgo nga Samal Island Davao City Connector. Nang hinaot ang tanan, dili lang ang taga Davao Region apan ang taga Mindanao nga mahuman ang proyekto ug matagamtaman sa katawan sa Mindanao ang hapsay nga pagtabok gikan sa Davao paingon sa Samal Island. Gikan nini sa Lanang Davao City, Edit Kadwayan Newsline Philippines. Stay safe.